Gusto ba mong malangit? Gusto dili. Ayaw na mo pag minyuay. Bitaw. Nga naman, kay matod pang Kristo dito sa langit, wa na'y magminyuay. Managsuo na lang ta. Muratag mga anghel. Nga, di na sadta mamatay. Mao ni ang mga pipila kamatuuran nga gisulti ni Kristo o gitudlo ni nato aron ta makaamgo ba nga kining ato dinhing kinabuhi mausab ni siya, dili na ni mao ang kinabuhi didto sa langit. Muna kinahanglan tang mahibaw unsaon pagpuyo adtong kinabuhia bisag niya pata dinhi. Si San Pablo sa usas iyang mga sulat niingon siya, hapit na matapos ang panahon. Kamong namalit, isipa nga dili na kamoy tag-iya sa inyong pinalit. Kamong naay balay, isipang wa na mo'y balay. Kamong mga minyo, isipa nga dili na mo minyo. Ana siya. Kamong mga pari, isipa nga dili kamoy tag-iya sa kolekta. Ana. Ambot ni apil batog kamong na maligyag slat, isipa nga wa mo'y halin. Mao na nabisag na anatay halin nga 1,109 ka slots. Ato ning isipon, tapat dahil. 1,109 slots na gud atong halin. Ato lang ning isipon, nakuwang pa. Nya kamo sang nakapalit og slot, isipang wap amo kapalit aron magsigi lang gyud mo og palit. Ana. Ingkawa na may kwarta pa dir, ibaligya ng imong yuta hasta ka na imong balay. Ngano man kay tugtuan na kas langit, wa na nimo kinahanglana. Di ba? Ingkaw niya pa dir og ipalit na kog slot, kanay imong gikinahanglan. Ngano man kay nagtabang ka para munindot ang simbahanan, munindot ang simbahan ug madasig ang katawhan. Tan-awan ning tawo nga naggunob og simbahan, iyang gipanguha ang mga bulawan, ang mga unsa pa tong mga gamit sa simbahan, nya iyang gipangpatay ang nagtuo sa Ginoo. Kisay nga aning tawhanan gihisgutan sa unang pagbasa, si Hari Antioco, purting bangisa aning haria, mautong naingnan nga si kisayngan antong una niyang katong gipakaog karne ba nga tiguang Eliasar, patay in taon. Ang sunod kadto in taong kuan katong mama nga naay 7 kabuk anak gihurot gyud patay. Ana ingon ani siya kabangis, unsa may ending siyang kinabuhi. Oy, nagtikos ko sa suok, nagdepresyon. Unya niabot yung panahon nga nakaamgo siya, kay hapit naman siya mamatay, diha pa siya nagbasol, pagkadako sa akong sayop, nganong gigunob nako ang templo, nganong gipangpatay nako akong katong mga tao nga wa ra bagyo koy igong rason, tungod lang gyud kay dili sila sakop nako, ako silang gipangpatay, nakaamgo in taon siya. Kita rabano usahay, anha pa ta makaamgo kung hapit na ta mamatay. Kung naman ko daghang kailagod, nga inighilog na ako, maingon din, Pader, ako no, kung mabuhi lang yun ko, mudunit yun ko sa simbahan. Ako sa ngunahuna, nganong karon pa man. Ani adtong lagsi ka, sige lang kag agi-agi, porti nimong kwarta, adto sa inuman, adto sa sugalan, siging himo anang imong balay, siging palit og sakyanan. Unya karon nga di na magsilbi ang imong sakyanan, kay nag-wheelchair na ka, di na magsilbi ang imong balay, kay hapit din na kakakita, kay stage 4 na ka, karon pa kamusaad, nga moingon nga, kung maayo lang ko, ayuhon lang ko sa Ginoo, modonate yog ko. Gapakauaw na lang ka. Di ba? Karon nga lagsik pa mo, donate. Karon nga lagsik pa ka, gubaan na ng imong kural aron makaagi ng imong silingan, magpakpak na sila sa kalipay.
kay maunay makapalangit nimo. Dili nang pagsigig secure da ng imong yuta, kanang imong mga tanom, ana, ay di na maong. Hasta ng imong kinabuhi, mutikos ra ka sa suok. Di ba? Ngano mo day? Di mo mga matay? Kamong mga asawa ay namo pasigig kasilos anang inyong bana. Ngano man kay kanang inyong bana igsuon na lang na nimo dito sa langit o balangit ng panuway. Yung sige nagpangabit. Nabitay asawa karon nga nag-text nako, pader wa gyoy kabutangan sa akong kaguol. Kaya nga akong bana mibiya namo. Tua na siya sa laing nasod kay gipetisyonan sa iyang mama. Sukad na kalarga hangtod karon din agid siya namo. Ang akong mga anak gibiyaan mi. Porti na ginamong lisura, gibuhat na ko tanan pagkontak niya din agyon. Ana. Unsaon man ninako pader? Nabot na ko kuno siya ngadto imbahada. Di lang yapon siya matagaag. Tabang abot na ko kuno siya ngadtong Sir Tulfo. Di isa kuno mo tabang. Ambot ni ngadto baka siya ni kinsa pa na diyang duulonon. Katapusan niyang giduol Padersiano. Nako ug ako ning tubagon wa na ra ba ni banab pastilan. Simbak ko uroy. Ingon ko niya ang imong paglaom ayaw ibutang diha sa imong bana, diha sa mga butang sa kalibutan, diha sa kwarta. Ang imong paglaom ibutang diha sa Ginoo. Sa tuya atong tubag sa Salmo karon. Magsadya ako sa imong kaluwasan. Kana magsadya ako sa imong kaluwasan o Ginoo. Ayaw ibutang ang imong kaluwasan diha sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak. Apil na ni. Ayaw ibutang diyang imong kaluwasan. Kay di jud ka magsadya ana. Kung ana ka mosalig sa imong asawa, moabot yung panahon na kadang imong asawa mo na mo torture nimo. Kung ang imong pagsalig ug paglaom ana nimo ibutang sa imong bana, moabot yung panahon mawad-an ka sa paglaom. Magdepresyon ka sama ni Antioco, gibutang iyang pagsalig sa iyang mga sundalo, uy nangapildi man, ning retreat man, nangaparot man. Sus, na depression siya kamo ibutang inyong pagsalig adang inyong balay kay nindot kuno tanawa inig linog inig pangliki ana sa simento magdepresyon gyud ka. Asa man ibutang ang pagsalig diha gyud sa kaluwasan nagikan sa Ginoo. Unsaon man ta pagluwas sa Ginoo? Ingon siya, follow me. Sunda ko ninyo. Muna ingos Kristo, sunda si Abraham, sunda si Jacob, sunda si Isaac. O sakto ba ito? Nasayop si Abraham, si Isaac, o si Jacob. Kamu no, agi mo kabantay, kaya wagin mo maminaw. Sunda si Moises, sunda ang mga santos, sunda si Jesus o si Maria. Nana, nya, saban, anda mong mosunod, aning akong gipanghisgutan. Hoy. Nya, unsa may ilang gibuhat? Nagsige silag pangural, sige silag pakiskis ilang kilay, sige silag pariban silang buhok, sige tigom ana mga sinina nga porting daghana, palit ana mga gadgets nga porting ninduta, sig pamalit ana mga sakyanan nga porting mahala. Dili oy, ang gibuhat ani mga tawhana siging ampo sa Ginoo, siging alagad sa katawhan hangtod na nga matay sila. Gipamiyaan gud nila ang ilang kaugalingong mga balay, ilang kaugalingong yuta, labi na gid si Abraham, si Isaac ug si Jacob, namiya gid sila aron mualagad ug mutuman sa sugo sa Ginoo. Kita sus pabiyaon lag 1 meter bukid kay isbuot. Si Abraham ang gibiyaan niya iyang nasod
ug mibakta sa porting layo ang nasod. Kita pabiyaon lag 1 meter, irog na gamayng coral day, patyon tanuon mong buanga mo. Makikinihaay tungod lang anang usa ka dangaw nga yuta nagibalhin ang muhon. Makig-away hangtod mga matay tungod lang anang utang nga 5,000 or 10,000. Siging patong og interes anang mga kwarta nga gihuwaman in town sa mga kabus nga hapit wa nay gikaon, hapit wa nay ikapa-eskwela sa ilang mga anak. Butangan pag yung interes ang ilang giutang i-5-6 pag yun. Sama mong klasihas mga tao. Di ba? Makigpatay tungod lang anang mga posisyon dinis kalibutan, pagka-presidente, pagka-senador, congressman, mayor, hangtod pagani barangay tanod, makigpatay pa tungod lang kay mag-ilog anang pagka-barangay tanod. Ang kuyaw magpatay sad may tungod kay mag-ilog, kinsay parish priest aning maong simbahan. Di ba? Wa mo ana maghimo, wa mo anang silusay, kanang indigay, wa mo ana. Doko-doko ra ba? Bitanang magpasalamat yung kuaning ganibang kusog kay mutabang. At tanawa ko nini, abot nag 1,109 atong slots nga nahalin. Unya ang ako sang mga bugas nga ganing gipanghangyo, ang kas ug ang actual nga bugas, ning abot na, nang ginahanglan man ta adto og 2,100 ka 5 kilogram. O karon ni abot nag 1,230 ka bags. Salamat. Inyo jud kong tabangan nga makaselebrate sa akong birthday nga malipayon. Kay nga akong kalipay anha magyus pagpanghatag. Nya kung di sa kunyo hatagan, wa sa koy ikahatag kay wa man koy income gawas aning dupa-dupa o kanang pamaligyag slot. O di ba? Mao ra kita ni akong negosyo nga espirituhanon. Wa jud koy laing negosyo kanira gyud. Nya kutob sa mopalit aning akong produkto, pulos gyud mo masuod sa Ginoo. Wa gyud mo'y kasakit, mawagtang inyong stress. Wa pag nipalit aning akong mga produkto nga niingon ni samot akong stress. Ang ilag yung gisulti, nakuhaan gyud akong stress. Nya nawagtang pag gyud ang ilang problema kay daghang grasya o mga blessings nga niabot nila. Nindot kining negosyo ha. Busa pamalit na mo. Naapay 870 ka bags na kuwang. Naapasay 58,891 na kuwang. Gahapon, ni-claim na sad ko dito sa Palawan, Emluelier, RD o Cebuana. Sa Palawan, daghan ang na-return. Sa Cebuana, nasa usa. Sa Emluelier, nasa na-return. International nga mga kuan in town, gipadala. Sa pader di na magidinamo makita pader luoy sa kus nagpadala ba sige tawag paluap pader unsa man nakuha na nimo di makuha ang uban ngano man tungod sa kadaghan na sa nagsigig donate daghan na sad nga mga kwarta padala agencies nga mura na bag doubtful na ba di na sila mong release o nang kung mahimo diri na lang ipadaan ning akong mga contact persons aron dali ra na makuha kay ako murag branded na kay kuda pero ipada nga rin ako mas nindot idritso sa bangko pero daghan pa mangyud kayo ang musalig nako pero tungod kay di nila ma-explain nganong porting daghanang nang donate sobra na gud ni 100 million ang atong nadawat na nagod ni sa mga dulduol na tingin 110 million da atong kapilinha nang naglisod na karon og explain ang mga tigpadala kay di man sila ka-explain pero grabe gyud ang gugma ninyo labi na sa mga online atong parishioners so kaning atong contact persons na atong gipamutang dinhi sa atong online makita ninyo karong offertory song og sa ending mao ni sila ang kontaka pwede sad mausad ni inyong gamiton nga padad-an kay ako maning mga trusted persons si Bernardo Jacobi, Brad Loloy atong finance head
si Hinara Laborte ang atong kanini ang treasurer o si Remedios Ocaba nga akong secretary nga nagmonitor sa akong mga schedules. O kani sila mga trusted kay bawo na ni sila nga kun manikas ni sila impirno gini sila gritso. Oh. Mabiyaan gining asawa nga nagliktor-liktor. O na. Mga buutan ba? Kana lang tigay padadi oy para daghang na return. Katulo na gud din ako gisuway ingon padir di gid makita tungod tingali kay ni question na sila sa akong kana ganing credibility kay di naman gyud ma-explain. Pero nagpasalamat jud ko ani tungod kay ngano man grabe gyud ang pagbaha sa grasya. Mawa atong stress oy. Oh, ana. Pero kamo sad mamalit, awag tangon sa nas Ginoo ang stress. Mao na si Antioco na stress. Ngano man ang iyang kaugalingon, iyang gitan-aw, ang mga butang sa laing tao iyang kuhaon para sa iyang kaugalingon. Ako ma-stress kay kaning tanan ninyong gidonate, ako ning gibalik nganhi sa atong simbahan, sa katawhan sa Dios. O ana, o na nga nanataroy mga napalit nga mga yuta, napasad tayo mga projects, dako-dako man pero di man ko kapahimo sa ani, ug mahuman na ning atong projects nga mga worth 60 million, di jud ko kapahimo sa ani. Ngano man, ibalhin man ko, o ibalhin ko wagi siguro ang sunod nga pari dinhi, din amang imbitar na kog misa. No, magsige, maglaway na lang kog misa diri, mingaw na lang ko ninyo. Hilak din. Miss kita. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko, anak? Di nanay, pero di rasad ko makuha na, di rasad ko mawili ana. Kaya ang akong kalipay naa sa pagtuman unsay sugo sa Ginoo nako karon samtang ni apa ko dinhi. Ang sugo sa Ginoo pamaligya gyud slat, pagtukod og mga structures na kapuslanan kaayo sa parokya. Na himuan na tanan hangtod ka mubiya diha, either ibalhin ngadto sa laing parokya or ibalhin ngadto sa gamayng lugar diin tabunan ka na sa yuta. Bisag asa ka na mobalhin, siguro ang matuman nimo ang imong misyon. Mao na karon tuman ra gyud ko. Ana kada adlaw baligya gyud nya mo palit sad sa aran sa nas Ginoo mawa nang ilang tanang problema. Nako niya Lord, way kwarta niya mo palit, siya kana. Wag tan gina iyang problema kay mapasbo banas gutom. Nga ikaw pasmos gutom, mabuang tingali na, awa nagay problema ang buang. Or mapasmos gutom, niya mo sangpit nako, mubiya sa iyang mga sala, mabuang na sa pagtuman sa akong mga pulong, mubaha na sa nang grasya diha niya. Ana no? Naman mo kasabot ano akong ipanabi, so nindog lang ta.